May gabi sa inyong mga kabingga, and for days video kabings, no? kabings. So mag-unboxing tayo ng isa ka produkto mga kabingga, kay naabot na akong i-order sa Orange App. So ibaan ko ani ug mao ba jud ni, tara di na ta magpatumpik. Okay, let's go. Ako magtutanawon sa kuan good. Ako kitanawon sa picture ba, pero but ay untag kani legit ni. Na to, legit ba yun ni, basig naprang katuguan ba. Nakabalo ko nga unsa akong i-order, pero balo kung budget ni kuda ko ulit kita na sa picture. Okay. Nagigay pero anyway, gamay man kayo ito. So gamay man kayo nino, pero kung sa kuan kung sa picture na ko kayo. So anyway, mo man na kuno din sa internet mga kabingka. Wow ba daw sa kindi ni ikan pa ni sa line nasog mga kabingka na chicherya. So and 3, 2, 1, let's go. 2,000 years later. Okay, popcorn. And for this video, mag-full taste na nato ng Takis, no? Takis. So pwede akong kuan ko. Basta trending din kung sa lasa ni. Okay. Okay. Ano ito? Okay. Ano sa lodo? Ano yun sa kanisya? Freebies niya. Okay. So uban na gilangan. So ako ning tilawan. Let's go. Kung isa pa lang. Aslom siya. Yung nato siya isipak na paghahalang. Subuhi kayo gapon. Yan nakakalang suka ni kay aslom. Nabalo-balo. Grabe ka aslom. Aslom. Mado lasa ni aslom. Aslom na chicherya. Ngalang-ngalang. Tama din siya na may heli mo tapos ay silo. Aslom eh. Taba. Aslom. Apa? 10/10 legit.
Grabe. Aslum. So, saan na kagong dako to kung nakitaan ni, no? Pero nagyong gubasa ko, no? So, ito po si DJ March in the place of you. See you in next my food adventure, mga bingka. Aslum. Masaya. Peace. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you